Uy. Grace, Asa naman tayo? mo na yung balay mong trabaho, Andro, no? Ikaw magtrabaho ron. Sure na juga ni. Oh, sure na kayo ko. Botang kayo sila. Antay bitaw ka basig sakitan ko niya daw. Hindi lagi pasakitan ako pagsalig si mo. Di ka pasakitan na na. Say buriton biya kay ka pugson jud ko nimo. Buriton nga. Gipugos sa mapit jud ko nimo patrabaho ya. Sige na, magtrabaho na Hindi diya. ako gusto matrabaho gid ya. Dili ba, botang ka na sila. Dako kay kag sweldo da. Dapat, pagsulod mo da, balik kag 5,000 dayon. Mura gyapon ni justis magtrabaho ko diri ko. Miya pwede ko kong sweldo. Muyam ko makuha. Ikuan-kuan diya. Labaw nito sa balay kay. Dito ka sa balay, sige ka pundo, may pa manarbaho ka. Sa likod sa kuha, dapat makatuon ka trabaho kay tigulang naman ka. Ya, wala magkukunaan na diya basig suko-sukoon ko trabaho pa niya. Di ko kabalo. Di ako kabalo no, ubi ako nanad sa balay. Tigir ba ko pundo sa balay. Pero nabi ako nakatry ng trabaho ya. Ikaw na lang ang tayo na trabaho. Pagtaro ng trabaho diri kay butan magkina sila Grace. Ikaw na lang tayo na trabaho ya. Ikaw na may dako, tiguang naman Ako na lang purminti. Ikaw na lang tayo. Tuon mo magtabang sa kuha po doy. Dili kay sa tanang panahon Wala magsalig ka, mo sa magkinaon kuha. sa ko diri. Hindi wala na ko. Manupag mo magkinaon sa ko diri. Di ako nasanay ng mga Kay wala trabaho, atong ya. layo ano yung ma-upload ko sa layo ano eh. Yung pala talan diri mo una ra ko ito. Asa man ka? Ug mo gawas gito diri, kumangutanan sa imo kinsa ka ing na ikaw to ison ni Jimmy ha. Eh, siglakaw ba? Ay wala talan diri, mangita pa kog trabaho lang. Kunya ra kay lako na inig na lang tao. Ay sigdama Yeah. dia, sulod na dia. Saon ako ni oy. Maulaw man jud ko nya. Maulaw po ko mga iyo diri. Saon ako ni gibiyaan pa jud kong kuya. Unsa man ko ani ron diri? Yung pa yun. Pa maning balayan ni murag hingaw makaayo murag wa ni tao. Kisa ng tao des labas. Ambot la. Ang tao diya, babae o lalaki. Nag-istorya about sa trabaho. Ay, basin ka to nagkikuan ni Jimmy nga. Nasudlo na niya trabaho. Sabi, magkuha ka ba? Alam nga lang, mag-akupay mo trabaho na nga, di na makukalihok. Pero dako na kay niya tuntian, mga nakay na ko. Alam mo, unsaon pa na ko ni balay diri. Tama raman, gamay raman po ni balay. Mang, ikaw, gasto-gasto, piyog ka ba? Sabay, maggasto-gasto. Uy nga, dili kay ko kalihok-lihok na ron ba? Nyag mga nako, kisa na magatiman ni mga pagkaon, mga hinlo na mag... Ako pa niya, wala ra ba tayo ginikanan diri. O gani, kaya raman, igot, tabangan di ka. May na lang nang ibayad na to ng katabang. Katabang anang pagpanganak ni mo. Ah, may itong naikuan, uy, kay para na tayo masugo-sugo niya, ikaw mo trabaho ka. Kisa mabilin diri, ako na lang isa. Noon food, pero gamay raman kung kayo ng trabaho on dress balay ay kayong katabang eh kung magsirag lingkod may trabaho Lang magakupay mo trabaho niya. Mga anak na gani ko, di na ako matiman ng mga hinloon diha kay na mas bata kong kuan. Day! Unsa man ka? Ganiyara ka diha wa ka na ngayo? Unsa man ka? Wasay pulusan imong baba, walay pulos na imong baba mangayo ka ning balay. Ah. Ikaw ba to igso ni Jimmy? Ote, ako te. Ganiyara ka diha? Oh, ganihara te. Mga isa naka-oras pinabot diri te. Sa kauras na ka dire? Wa jud ka kahunahon pangayo anang balay diha og nabay tawo gula. Usay pulusan ng baba nimo mo na kadanghag imong bayana ka. Pagsugod kag trabaho niya mo na ina nang kuan nimo imong baba mo ra kulay gamit. Ay na lang pagkuan pa. Bantay bitag ng trabaho nimo di ka magtinarong ha. Gaya iyara ng baba nimo niya wa kami ni gawas diri. Wa ka na abtag kaghapon diri dili ka mo kuan diha sa imong gitindungan. Ihanan di ka malo mangayo. Lah. Sugan ya oy. Dayon ba ka pa ng trabaho no? Ani sa ko diri dol ko diri sa kuha? Dol diri ba? Ano mo kuan mo trabaho ka dili? Mura magagway kursunada mo trabaho. Trabaho ko man ko te. Kanya kabalo ka mong sa plato. Oh, Kabalo ka mang laba. Kabalo ka manilig. Kabalo ka magluto. Kabalo ka tanan mamalingke. kabalo mo ko na tanan te. O nya, uns kabalo man ikaw, sa pa may gipaabot nimo. Sugod na ka karon. Say trabaho na ko karon te. Tuga-tuga kag sulod og trabaho, manilhig, manghinlo, magluto, tanan trabaho ng balay mo trabaho. Mas nindot ako lang ng instruction te kailangan magpataka po ko trabaho. Kasi di ka kabalo mo trabaho ha, mura kag kanang, mura mo kag way. Nakay kaon wala, mura mo kag way umoy. Luya man kay ka, basin niya di ka katrabaho, kabalo mo labaan ang. Wala lagi ko anak te. Ikabala ka te. Bantay ka tara, sulod og balay. Ay, Tara na. sa day te. Pila akong monthly diri te. Kuya, awa po nimo nga, wa pa kay kakasugod og trabaho, kwarta na imong giunahunag-una. Kana ko nimo kwarta bayana ka. Una na imong sweldo og sure na gyud nang may baka mo trabaho ng balay og quality ba gyud kay na imong palihok na sa balay magsabot pa mi sa kung bana dili kay diretso wa pa kay agit sweldo na din imong giunahuna na imong utok. Pag trabaho sa dito una ang kwarta. Ito, trabaho. Sige sulod. Wala ninyong balay te. Oy. Usa man na? Wa pa pagabuti mo mulingkod ka dayon? Panghinlo, tanawan yung mga hinloon diri oh. Di kay mo diretso kag lingkod dayon.
Di ba pwede mo relax lang sa kadyot? Trabaho! Nyaman, ganyan, magsige gisgot og sweldo nimo. Hala, liok, dagang gitinlo lang. Sige na. Kapoy pagkaikisig tindog dito sa gawas, patrabaho na yun. Lang alam, usay pulusan ng baba nimo ganiha. Ganiha ra man kaniya sa'yo, wa ka na ngayo. Magano kung naibalay dire. Ano ang pamiluan, abi? Yung mga panty niya. Ganiha ra yun ni dito pang. Nagsige hulat og nay mo gawas niya. Amaw Wa gyud ka dai na ni. ngayo, oo. Mo gyud dai ni ikaw dai dai. Ako po. Ah, Pulusan ng baba ni kabalo. igsoon ni. Jimmy! Jimmy mo ni igsoon. Oh, katong kuan ni Jimmy nga musulod og trabaho, mo ro ni yang gidala dire. Nakoy sarili kwarto anin diri te. Dire o kaning bangko Dili kas dire bangko. ka kuan. Tulog. Tulog. Wa pa ka na kasulod og trabaho pang nangutana ng pilay sweldo, kwarta naong jud kay kwarta mayana gyud. Uy, sure ka? Oh, eh, Dili mo nangutana ko ng pilay sweldo. ano ko gusto lang ako mabalaan ba o pila kong sweldo para po bisin hago kay ko diri niya gamay ra kay kog sweldo. Dili mo ana man gud na. Dili mi pwede mga mukuan kay kami dire taas gyud kay may ratings. Muhatag may pangalitan 10,000 sa isa ka bulan tapos pag tanaw na mo sa imong trabaho walay ayo. Unsa Wala ni ka, diri? maglungag ka, mahilaw, manghugas ka plato na mabilin sabon. Unsa din ni diri? Diya ilalay ang Murag- sweldo kada. Murag trabaho. bao ka mo. Dili, tingog na tanan. Basin ba, magbahay mi. Di I mean bang anong magtanaw man mo sa trabaho sa usa ka tawo? Alang nga lang. Alay mo, nagkaon namin niya ang kutsara nagkasabon. O, ganahan ka na. Magatag mo exact kanang kuan ba? Exact nga price kung pila gyud akong sweldo diri. Wala na lang unta ka nagsulod og trabaho katabang. Dito na lang ka untas mga mall, mga kuan, mga opisina na lang unta. Kaman na ta ka nalulod og katabang ka og di inaana imong kuan. Ikaw mo pa manginahanglan og trabaho, kamo pa magreklamo. Kailangan magunta na mabala ng sweldo ya ante before. Pagulat sa gani, no, kay obserbaran pa ka ba kung unsa jud ka mo trabaho. Alangan mag-open minimum 20,000 bulan niya, wa kay klarong. Basin po basin halos kunon po ta diri sugo. Sige na trabaho na dito. Ibutan na si mong huna-huna na unsa ka na unsa imong purpose dire? Mo. Trabaho. Oh. Oh, Kung bukas balibat sa'yo. kang sugo. Udi lang po siguro taw-taw puloy. Naman kay relaxation time. Basta mo humang di Masilit trabaho. ako ng mga naidaan before ko matrabaho kay kasi yung nani oh, magupay ko ng lingkod. Oh, sige, nagaan na to ni siya 5K lang sa starting na 5K ang bulan. Oh, trabaho na nimo mahinlod ribuntag sayo magluto kag pamahaw kay mo trabaho na si sir nimo. Kaya og mga anak nakuha nimo atiman na niya maglaba ng mga sinina niya mga uniform niya. Mga Buntag sa'yo, mag-andam ka, magluto ka para kanon na mo ni Mrs. Pamahaw. Pag mula ka ako, si Mrs. kung unsay mga reklamo, sundon yun na nimo kay high blood kay na. Hindi ka gusto makatilaw sa palong anak. Yung mga nakay na baya ko niya. Og mga anak na ko di wala na problema kay ako ra may matiman sa batay mo kanilang balay kani mahinlod. Ko problema na te basta tagaan ako relaxation ini. Na mo na relax normal man na relax basta mahuman ka tanan trabaho nimo. Mahinlod na nimo tanan nimo agi di kay pasin sige ra po kag cellphone ha magtrabaho ka magatubang ka ng cellphone para na uban nga mag TikTok. Na pag relax ay butang sa nimong bag kay para mainig tama-tama ka relax ka. Hinlo-hinlo na diri gamay. Ay pang. Naman na tayo lakaw ron. Asa? Mag-check up man din ako karon. Hala, ang check up na nimo. Anya, Ay, day, palihog na lang pa ni hinlo Dere. ni diri kay mula ka may nigbalik na mo hinlo na diri ha. Ite. Ya paglungag daan kay para hindi abot na mo mga wala lang mi. Ano ba kay ang oras? Trabaho dira bantay magsigig. Lingkod lang ana way agyo niya.